Ang cowboy, ang taong palaboy-laboy, naabot nila ang kulbuboy. Duha sila ni Kanoy, ila ang kulnunoy. O, tinod na. Ang kawawang cowboy. How jud to? Kadaghan-daghan na akong nakawat nga panty, wag ito nasakpan. Ito pa yung mga original. Muusab kong panguha dito. Ay, balikong ko to sa Grace. Daghang ka itong mga panty, ipanghalay dito. Awat ko dito. Di na ko mapunggan. Mga tanod, may pulos, di ka bantay. Way monitoring diring napita. Okay, mas okay hinoon. Hajod ko. Liman mo na. Bisag adlaw, di ko masakpan. Samot na gabi asa ka sakop. Kato kay ni Bahadas Grace, nakita na ko ganyan ni Agi sa kuantong karan sa balay. Mamalit na putok mga panty. Sigurado ko ang mga panty ato gipanghalay. Wow ko to niya. Relax ako kay kapoy pa kayo ba nangahoy magtutugikan. Taon-taon ni. Lakaw na ko taon-taon. Mingaw kayong panahon, no? Lami mga bat og panty kay way mga tao. Ibay! Pataan ni nga di man mo tubag. Ibay! Uy! Ka! Naman lagi ka! Masa niya ito? Dayon! Oh, dayon yun do kay ako ituyo Oh, ba? sunod! Nasag lagi ka! Naraman ang dalan paingon sa inyo nga. Mangunay na lang yung panig adto aning kuandre. Isag lapo kay ning dala na Kung to. saan naman po isalaan ako? Ako mangunay ko ron. Ano man? Kay grabe si Grace, pastang hilak ni Grace aning trabaho nimo ba? Oo, niyan sa ilabot ako ato. Anong naman ka dire? Saan niyo? Oh, Kung saan na? sumon. Sumon? Sumon nimo kay si Grace pastang hilak dito sa balay. Yagi ka Wala ko ilabot ana. Wala ko ilabot ana. Itugan sa Okay, kuha. pasingin lang ninyo ana. Umay-umay na daw mga panty na nawala ba? Pantihi! Paano mo ko kisetik kawato panty dira ta? Basahan ang sumo no. Wako, dili ko. Wako ilabot ana. Wala jud ko, kabalo ana. Unsa? Sabi na kay nimo ko Andre sa tong baryo ba? Murag ikaw ra gyud bulayagon kay kaning atong barangay no. Ano man pud, ngano naman pud. Basta dangoy-ngoy ni Grace karon dito buntag sayo dito sa ko. Unya. Unsay naasa ko ah? Dako kay sa reklamo lagi sumo lagi basahan na kay ubay-ubay na lagi gyud daw nga wala sa iyang mga panty. Basahan mo lang tarong pero masabtan nimo. Sa maning. Ako si Gibart Iting nangawat og panty. Ipatawag. Binuwang man ang inyo ha? Si binuang nga. Wala ko kabaluan na, wala. Ako rin nagsulat ani nga si Grace ang nag Wala na sa kuha. Gibuhat-buhat ra niyo na. Bahala mo. ay sa kusig daghang istorya diha. Iwasan sa basa para Ibasa masabtan naman ko nimo. na. Nataas pa kay na basa para masabtan nimo. Di kay mo pay pagsugod mo undang dayon. Ako si Gibart Iting ipatawag sa barangay kay nangawat og panty. Ayaw pakyasa alas 2 sa hapon sa barangay Bitao. Di ba sa taas pa kay na? Sincerely yours, Grace, nawad ag panty. Ano ako may? Yung ang wala man ko nagkuanana. O makay ko kabaluan ni wala ni atog balay ning si Grace ni reklamo ani Basig panty niya buhat-buhat rin wala. nyo na ba? Basig buhat-buhat rin nyo ng sulatan na. Dili na tinuod tingali. Kakaya kag magbinuhat-buhat kag kinsa may magbinuang taon mo ingon og nagbuhat-buhat og sulat Ito, bahala mo diha. Wako Buhat na ang panty. Nganong? Panty lang, di ko kapalit. Kung panty lang ang hisgutan, kapalit ko sa kong panty sa kong asawa. Manguwas. Unya man ang reklamo man ni si Grace. Basig binuwa. Dili na ako ah. Ha? Tarong-tarungan na O ninyo. sa niyo give heart eating, give heart eating. Basig, kwan. Kanang inyo ra nang gibuhat-buhat ba? Ano mangawat man kong panty? Ano ako may mukhaan nga sige. Wala. Grace man ato dito sa barangay. Di gyud ko mo ato dito. Alas 2 sa hapon ang giingon diha. Di ko eh. Bahala mo diha. Di ko ba to? Nagkara kay reklamo nimo ning Wakoy labot ana ba kay ngano ako may gibutang ninyo diha? sana ako nga si Grace ani ko na ni. Kada na lang palit, kada bako palit nga panty, kada mawala. Mga wala ang panting Grace. Panty lang di ko kapalit. Kapalit kong panty eh. Kapalit kong panty sa kong asawa nga mangawat man ko sa layan. Bahala ko diha. Di ko. Kung tinuod na naunta si Grace dire imong tang gidala kay ako nang gisangpa sa iya ang gireklamo sa kuang ano kay pasangin lang ni ana. Uy, grabe ka isugal gini mo gibad na.
Alam ki sa may di masukuan na gipatawag tas barangay pastang ulawan ng awat o panty. Tang layo apang gibaklay na to napay sakit ni atong tiyan. Di kumutuwa na, di kumutuwa. Saan man tawag pag-uban ni Grace diri nga ni baba man to niya atong bansalan kay ngano na malit og bagong panty. Kay nangawala ang panty nangawala. O nya nga ako pasilingan. Wala siya masulod kay kada kamay ang panty niya bagong palit. Ha? Daghang kay tao diri sa barangay bita o puro lalaki. Ngano ako man gi kuanan ana? Mali ko bang give heart iting ang nakasulat. Basig binuang ra na kay basig nay kalagot sa kuha. Kisa may buang magpa atik-atik og Kaya nga- magsumon og panty mga wala. Kasi kuan nya inyo ko ipatawag sa barangay bisag. O binuang kayo daghang na diko. Bago pa man tong gipalit, bagong gipalit ha, gilabhan sa daan, bagong Oy, gipalit nang sulti wala. ante mo kamong duha, ikaw nga kapitan ha. Dapat ikuanin mo akong kuan side kay basig gipasanginan na kuan na. Ay, magatugan ni mo barangay no para maghusay mo. Di ko matoy kay basta ulawan dito. Abi pa lang tinuod. Sige, di na ko magpaligoy-ligoy pa kay ako naman yung nadatunan aning problemahan ni bisag. Kabalo ka ang nagkawat tinuod sa panty ni Grace si Dudong. Katasilingan na mo. Tinuod na. Bisan pag ipatawag mi nimo tulo, kato mismo gyud nag tuo sa kuha kay tinuod akong giingon. Kato may nangawat sa panty ni Grace. Para man nang wala Anak niya ko, ganiya magsige pa kag kuan. Yang Itukan pa kag ganiya dayon. Iyang gibuki sa kung atubangan ang panty ni Grace. Kaya nimo na iyang gibuhat. Dili ako nagkawat, si Dudong ang nagkawat. Para man nang kadali niya ganiya magsige pa kag kuan. Kasi niya apil po ka. Wala ko labot. Anong kabalo man ka? Si Dudong adtuwa sa ilang balay, ipatawag mo to'y dapat ipatawag kay siya ang nagkawat sa panty ni Grace nga natasya. Nya nganong ikaw lagi ang gireklamo, give heart. Nganong ikaw man ang gireklamo, nganong di man si Dudong? Alangan basig na mali lang nga ni Grace ba. Lawan di. Pero ang tinuod, ako na gyud mismo nagsulti. Ako na gyud wala ko na motbot, wala ko na ngatik. Ang nagkawat sa panty ni Grace si Dudong. Tinuod na. Mo mong gyud ka ni tinuod nga istorya. Tinuod na. Wa ka na mutmot. Wala ko na motbot, wala ko na ngatik. Si Dudong ang nagkawat sa panty ni Grace nga natasya. Mo mong gyud ka na kay aton sa rapos Dudong dito. Ako Sige. subayon. Ako'y labot ana. Bantay Dili ko ha, dapat bantay manaman. ha, bantay. Atua dito. Aton ako. Sorry Dudong. Ulaw yun kayo ng mabarangay ta. Damay-damay na ni. Siguro mula ka sa akong mga pila ka bulan, isa ko magpakita diri. Kay lisod kay nang patawag tas barangay. May nang kuan. Isig sarili sa ta. Linawan ko kay daghan tig panty tingali dito guro.